Pads, kana si Kicks, ganahan di ko anak niya. Kay buotan, nga gawas pa, sweet pag yun kaayo. Pero, ang di na ko ganahan niya, kay nga doon naglikay-likay man na siya na ako. Ikaw san siguro ba? Usog san siguro ka mo labok. Imo siguro labukan dayon nga mailok pa mo nang di sa ganahan nimo. Mo nang mo aksyon sa gikay nimo. Mo ka mo good style lang ng talpakan gud nga kupog ug maayo. Ang saon man na ako, be. Nga ako man siyang giingnan, nga mag-games me. Patara naman siya, mura man siya siyang minatay. Unsa man sa gay? Imo man sa biglaon dayon nga kana si Kicks di magunaan na dana gud. May magparihan nimo nga naana da ka ng labok dito. Walang patawad ba? Mistil pala siya tudluan. Nagos na ko na siya. Nalagi ni siya experience, party ukuan. Inya, kuan pa siya nako, nga ako siyang kinan, nga mag-games me doha, karon happy me. Ay, atip mo. Isok magaling si Kicks. Iso? Sure ka? Basige mo yan ang pananaw. Nindot pa sa nainana siguro kung kuan kay mo recognize salaan ba? Salaan ko taon, nga mura man nagtubo, nga gibutang nga gasket. Nabuton mo ganing tiyan ako. Isot lang din. Ang mawa nito ha. Naman na yung sikwito. Sir. Morning, sir. Sir. Ibang ka? Dungan sa. Kitang duha malibang. Sarang mga tinudong mo, sir. Ikaw lang. Manglibyo natin diyan, tubangan ti ka. Ha? Kita dire, sulod, limpyo. Sir, di ba amang ka? Nakasultir lagi ka. Ay saba ni ma'am. Kita bakti sa inyo. Yo, sir, what are you sir? Ha? Uy! Ano ang duha? Ma'am! Han! Siyam gud han! O saman!
Man, tinapaki, hindi ni. Siya mong gudhan. Bayot mo na. Muto ka ako. Alam mo, nakasulti. Di ba amang na siya? Muto ka na ako. Kungaron, nakastorya ka. Naku, namakak ka na ko. Wala ba ito eh. Naman. Ano mo istorya? Oh, gusto niya. Iya kong report ko eh. Hoy, kalakot din mo, kalakot din mo. Ito, nakasulti. Tawa. Giilan ka, Kasi ma'am. mo gingon, amang ka, nga ano nakastorya ka. Hmm. Di rin noon. Layas diri ha. Layas diri. Bayot. Bayot ka, kaluod di mo ay kaluod kay ka. Ato ko na yung mga disgrasya. Amoy relasyon? Wala ko eh. Wala ko yung mga relasyon. Tiri, nagsiyar ko. Di kamang ko niya. Malaway ka. Palayasan na ma'am. Tirabaki. Mati na. Diriyat ko madisgrasya gyud. Layas. Awas ako kinabuhi, suot kay ka. Ayaw, di mahal ka. Layas. Layas ko, tanawa, mahal lang lumakak na Di ko. ba Layas. ito? Layas. Kaluod-luod lang ka, banga ka, kinabaki ka. Layas. Di mahal di ka. Layas. Di mahal? Di mahal di ka. Tubig. Grabe to ha, nakabakakon. May tubig. Wala ka pa tag-mineral day? Wala ko palit kay. Paduong ta ko palit. Sige lang, ma'am. Ay, wako kasabot sa akong gibati ron. Alag kaguol, ma'am. Naara ko nimo, ma'am. Dili ko mawa, ma'am. Kita na lang duwa diri. Magtipon ta. Uy, Tamang sabi. kuwan ma'am, baka na magkuyog tas balay, ma'am. Tiwas ko diri limpyo, ma'am. Ha? Sige. Hugasin ang mga plato diha. Oo, ma'am. Ibalik na ko ha, kinahanglan limpyo na. Buisit mo ha. Katuntawahan na. Pinabaki hindi ko eh. Eh, ma'am. Kung kabaho pa lang ka, ako ko gusto ni mo. Nagusak diha. Waon, ma'am. Dali na limpyo. Ay, nahutang saging ha. Wala eh. Doon sa imagination. Mabalik pa ba ka ako? So yan. Balik mag-insert si Edith. Tulood. Brad, nakay toothpaste. Saan na, bro? Wakay toothpaste ya. Asan na lang ay, mura kag guwan lang. Ano, bro, bro? Pinabaki, bro. Aka sa nakirabasti eh. Ano, bro? Tayo nila na asin, no? May white pan, bro. Mami na lang bro asin kay. Ano lang yung asin? Kuha na mo gamay Brad oh. Pati, bro. Kudara, ah. Oh. Kuha na gamay Brad para limpyo na siya. Oh, kuha Brad oh. Ayo. Vikings. Wah! Oh!
Ikaw na daan pa lagi ko. Ikaw lagi. Pag-ilis. Gipatawag ng udit. Hindi man lagi kayo. Nga burang magkita ko ng sarida ha. Nga sa kong damgo. Kabangan ko babae noon. Kayo someday nasa imong namgo di. Mao lagi na. Kabangan ko. Iudit niya. Napay kuyog na itong magparinir nga mubo ba. Bayo, tinapaki mo ito. Nga kabangan ko. Apil pa itong mga babae. Wasa ko kibaw ko sa itong mga bayana. Oo, maganan damgo. Ako kapila naman ko damgo bro. Uy, naitan mo. Inigmatanin mo. Mawa ka na. Kanang damgo. Bunga na sa katulugon. Talakat. Isa siya mag-ilis ko. Hey, Del. Del. Lira na sa magbagi. Paksod. Ano na tuloy yun? Ayaw,